and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Colonel. Ikaw ni Eloy. Saan na resulta? Si Rudy kini Colonel. Rudy! Gigupok-gupok na ninyo ang akong misyon, Ronald. Maglisod ako sa pagtapok nini. Sa pagkakaroon, way laing pundok ilawom sa usa ka doktrina nga maisog nga musukol sa inyong kalog. Gamiton ko among doktrina aron hutdon ko ang sama ninyo. O Ronald! Gamiton ko ang doktrina sa komunista! Ang puwersa sa kasundaluhang Pilipinas ug ang inyong ahensya mao'y imong gigamit aron makaanig pabor ug kadaugan ang CPP-NPA. Tungod kay walho ng daan ang imong ideolohiya ug doktrina. Kuha adire si Loloy. Unsa na itong Loloy? Gipatay ko siya. Unsa? Komunista. Kaaway ka na sa Estado, Rudy. Kaaway ka na sa Estado! Mama Yolanda. Oh, ngit-ngit pa, may bangon ka na. Tugnaw ang palibot din sa bukid. Tunog, magklaro na baya ng imong tiyan. Wa pag iti mailan sa palibot nga nangulit na sila si Rudy. Maayong buntag. Mapulang kabuntagon. Gikan ko sa palibot. Gikan ko sa mga kauban nga mo'y nagbantay sa palibot. Matut pa nila sa mga kauban. Wa pa iti mailhan, Kamiri. Inahan ko ni mo, Mary. Nahibaw ko unsa na usap ang imong gipati. Miagi na og usa ka makutini niyong pakisusi si Rudy. Napamatud-an na nato nga inosente si Rudy. Pabuto na to ang ilang pag-abot. Huwato na to ang ilang pagpauli. Oh, mauna ron. Akong susihon. Ka Agnes. Oh, diya ka lang, Kamiri. Lingkod ya, Mary. Pabuta din niya ang imong bana. Ni anas sila. Apan ko nagpabili na sab siya. Mao kini sagad may tabo. Permisan magpauwahi. Nagtuumi nga nagpauwahi na sab si Karudi. Nagpauwahi gid unta siya. Human namon pahimutang sa jeep ang patayng lawas ni Kajunas. Nagdanga-danga na sab ang mga kaaway. Gipugos mi ni Karudi sa pag-una. Ug si Karudi mao nagsugat sa migukod namo. Nganong nakuyog man ninyo si Karudi? Gipaabot na mo siya sa lapad nga kamanggahan. Nga mo'y simangan paingon sa laing agianan padung dinhi. Tuod man, mitunga si Karudi. Unsa man balita ninyo dinhi? Samtang naghatod mi sa patayng lawas sa pari, Agnes. Pagsulti ka magmaayo, Mary, Rudy. Sige, biyaan ko ka mong duha din. Nainomdom ko din mong tinanawan karon ako. Yagtong gihusay ko sa hukmanan sa katawan, Kamiri. Puno sa pagduduha. Puno sa pagduda na sab ang imong tinanawan nga rin ako karon. Halos tanan dinhi sa imong kamanduan. Naminaw sa balita sa radyo. Nagpahigayon og presscon ang mga pasista nga pinanguluhan ni Colonel Ronald Joaquin. Ning higayon na, naglanog-lanog ang imong pangan kung unsad yun ang imong pagkatao. Sultihan ko ikaw. Gusto na kong mutuo sa balita gahapon nga usa ka gyud kakaaway sa revolusyon tungod kay usa ka militar.
Nganong karon pa magkamuingon nga gusto ka mutuo. Nganong dili man niya itong higayon nga inyo kong gihusay. Tungod kay mas bugat karon ang ilang gipamahayag. Dili ilang pamahayag kung dili pamahayag raso sa katao nga mao si Colonel Ronald Joaquin. Suma, unsay nahitabo sa pagbayloay sa iyang tao ug sa kapari? Unsay nahitabo sa pari? Giunsa nila ang pari? Patay ng daan si Padre Adolfo nga gibaylo sa iyang tao. Unya mo ingon ka nga mas bugat ang katarungan sa iyang pamahayag sa maong preskon? Sa ato pa di ay, wa ka mo tuo nga gipatay nilang daan ang pari? Ug ang imong gituhuan nga dakong buhi ang pari sa diyang nagbayloay kami sa mga bihag? Ug karon mo imong gituhuan si Colonel Ronald Joaquin nga usa gyud ako ka DPA? Wati ka pugsa, Kamiri, nga ako mo ituhoy. Kung wa ka na pagsalig na ako, aw ikaw. Bisan dili ka ikaw lang ang way pagtuo o pagsalig na ako. Bisan kamo pang tanan, hagiton ko kamo. Nga husaya ko ninyo pag-usab. O kung sadaan man gani ako, kana dawaton ako sama sa pagdawat sa silot sa kamatayon. Ako mo imuhangyon ninyo. Husaya dayon ko ninyo sa ikaduhang higayon. Kung sadaan magani ako, ayaw ko ninyong dugaya. Patya dayon ko ninyo. Kagis! Karodi. Ada mapalihog ang hawanan sa katawhan. Aron husayon ko ninyo sa ikaduhang higayon. Ayaw! Ayaw! Pasagdi ani kayo na ang akong una-una. Gusto ka? Dili og dili angay tuhuan ang sama nila. Tungod kay kaaway sila sa revolusyon. O kay mga kaaway, ilang kupon ang kalihukan sa revolusyon. Nasayop ko sa kong pagtuo. Saylo ako. Sa kadagan ng mga panahon o gigayon, nga gihungit mo ang mismo mong kinabuhi sa baba sa kabatayon tungod og alang sa revolusyon. Magduda o magduda pa ba na ko nimo? Pasaylo ako. Apan buhi kag bayani sa revolusyon. Karodi. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Kamiri. Kalimti ka to. Kalimti ka to. Niya na mga kauban, Karodi. Salamat ka, Agnes. Sod ka mo mga kauban. Dako kay kong pagsalig sa kalig-on ining bag-o natong kuta. Maglisod pagdetek ang mga kaaway. Apan, dili sa maayo nga magsalig kita. Busahang yun ako ang tanan nga atensyon sa mga pangulo sa matag squad. Dubli-dubliho nato ang matag squad ug mao himuon nato mga layers sa atong kampo. Unang layer, maglibot sa kampo. Ikaduhang layer, maglibot gihapon sa kampo. Ug ang ikatulong layer, maglibot gihapon sa atong kampo. Og kung may musuway sa pag-atake nining atong kampo, magkasangit-sangit sila sa tulo ka layer og dili gid sila mulampos. Nganong nakauna-una ka man niini, Karodi? Tungod kay dako kog pagtuo nga moatake ang mga kaaway. Moatake sila. Ning higayuna, nagplano sila og nangandam sila. Matod pa nimo? Maglisod sila sa pagditik sa atong Ang ilang pamasin sa ilang mga plano, way kalainan sa atong pamasin nga pagpangandam ka, Agnes. Suhito ka sa mga kabukiran, Lucio. Oh, ngano mga hambog pa man ko nga mas maumang kita. Mao gid tinuod, Kernel, nga suhito ko sa kabukiran. Itudlo ang mga David ganiya sa dakong mapa sa mga dagkong bukid. Nga posible mo gihimo nila karong lig-on ug lisod tultulon nga yuta nila ni Rudy. Sa ato pa, tinuod na gyud si Rudy. Kaniadto ako ra ang mitinuod nga iapil og pulbo si Rudy uban sa mga komunista.
Apan karon, Lucio, Sulti ko, Colonel. Unsay estado? Unsay tinuod nga estado ni Rudy? kaaway na siya sa martial law. Sa? O, Lucio, kiisip na siyang kaaway sa gobyerno. Mituo na ang ilang ahensya nga mihilig o mitakilid na si Rudy ngadto sa CPP-NPA. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!